Ano na section ba? Ha? Section B. Section B. Section B. Di, masay meaning sa B, bugo. Hindi ka may buko. Sa mo yung pag-answer ng assignment, oy. Ugma na ra ba niya ipasa ni? May dag akong kauban ro naka-answer to kay mga mangupya ko niya. Sa kay mo kupras ang lubin ako. Kuno kay manakaay, lahi na kayo. Abot na ra ba kayo ni? Maestro bay. Labay, pagkalayo ara matong balay sa maestro. Sir! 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 Yuhu! Woo! Kay mo kupras. Ito si Sir, no? Gani. Saan pa rin ito sa unahan? Ay, turas na sir. Oh, dong. Toyo ninyo sa kwa dong. Sir, may toyo sa imo sir. Sir, sir. Pero biya po, ganing problema lang ikaw. Wala mo saka sa mulube. Magkupras na ko hapit. Ano bay? Nya, kusunada mo juga mo saka. Oh, pila mang panset? Kanang lube. Ay, kung 20 lang punuan. Mawala mo bitaw ni. Pila man na ikabok? Sabi pa ni sa mga 50 ka punuan. Gamay-gamay rin naon. Kami sa ka na sir. Sige, kamusta ka? Basta, balik mo din Lunes. Sige, sige. Kanang ananaso inong punuan. Basta na lang halat biya. Magsiyaso ka dyan. Yes sir. Saan ka Jungjong? Uy! Turas ka Jungjong. Oh! Huwag ka taosan yung gabihan eh. Isod kay Sakbay. Bay! Hoy! Ali! Kuyo mo. Naman! Ano lang gatong ato ang gatong assignment na to? Sino mo doon? Nya, saan mo na pag-answer ni nga? Bugo man ko, balik man ka, ikaw answer ni? Tabangi po ko po. Salam na ini. Ano ni? Nga plus raman ni? Plus lagi, unya kay, unsa man na pag-answer na? 15. Plus 15, plus 15. Dali, dali. Unya kay, ang ako ang answer na, lahi man. Dala ka dali, dali. Kita, dali ka. Ayun, ano yung plus? Tara, oh. Oh. 5 plus 5. 5 plus 5, 10. 10. Plus 5. 15. 15. Oh. 15. Plus 1. 16. 16. Plus 1. 17. 17. Plus 1. 18. Oh, 18 ang answer. Man na. 18 ang answer. Oh. Dili. 18. O, dali na puta. Gamaya pa na mong answer, bay. Ada ko on. Oh, ano, nabuslot na. Oh, 18. O, dali ta. 5 plus 4. 5 plus 4. 9. 9. Plus 3. Plus 3, di. Pila ba? 3, 4, 5, 6, 7. Sabat pila na? 9 na siya. 9, 10, 11, 12. Ah, 12 na siya. 12. 12. Plus 1. Di. 13. 13. Oh. Plus 1. 14, 15, 15. 16. 16. Oh. 16 ang answer. Ba? Bugo man kay kagot. Bugo. Oh. Ano na section ba? Ha? Section B. Section B. Section B. Di. Masay meaning sa B. Bugo. Hindi ka may bugo. Kita may sabat ani. Ikaw. Ako day. Ako man Ako din. si Sir. Ako man din. Sir lugay ni. Ano mo ba di agi ni Sir? Mauta Tanaw ko na ba? Mauta pug agi. Maot kay gagi Sir ba? Mauta agi. Sakpan dito ka ato. Si Ar ba to? Bay, gonzam na si mag... Nara ko ituyo niya, sir. Ay mo niya dong. Ako ra pag panser pag assignment ta. Panser. Unya unsa muna to yang gi taguang papilya yang Pansero. Sir, isa. di mo ni mo inyong answer dong. Tanawa. Di mao. Tanawa ka, bay. Lagi ni mao. Kasakto ana. Tama ba na bay no? Ganong nga 18 maning number 1. Ha? Nang 18 maning number 1. Alang kay di ako ni nagsugod 5 plus 5 plus 5 di ba 15? 15. Oh, plus 1. Gusto yun yung answer ron, di mo marong karong Lunes. Marong yun ni Siya karong na. Lunes. Miglobe. Sir, unsa man to na? Ako tuod. Anak kay Miglobe. Kakaon mo na sa mga lube, answer ang yun ni mo bay. Kyon sir na
Okay, okay ang sir na. Bugo man, bugo ka. Bugo mong tanan. Sir ka sir, bugo ka sir. Ikaw ha? Gusto na ikaw magtawag ng maestro. Ihagbong kita sa Bugo klase. ko nos. Yagbong. Sir, mahagbong Maestro. ko. Ano mo ka magsaka kung Nung lubay. taon na yung bitaw na ito na. Ito, principal tayo karong lunes. Bahala ng principal da. Tuliong. Diba, pisot principal ninyo. Na, madrap nyo kasi eskwelahan. Kung taon nyo. Siri na. Dito na sinumbalian siri. Karoon na ng lunes. Kasi balik. Kung dawat anak karon. Ano man sir? May kilo eh. Drop na manggapong ko ninyo. Ah, bala ka. Basta ipatawag na kayo mong ginikanan lunes. Wala mong ginikanan. Alam ko palabot. sir. Huwag ginikanan. Wa may labot sir kay manang. Ah, bala ka. Bisa kinsay mong dalon. Basta na kay dalon lunes. Ya sila sir. Saka maglubi. Asa man eh? Ikintid na sa klase. Kaya ikaw mo sa akong lubi. Ah, paglubi. Puro na yung trabaho sir. Hindi man. Naman sa trabaho. Wala pa man miglubi. Ah, wala na. Klaro nyo. Di na kumistila sir eh. Lubi na mo sir, lubi. Lunes sir ha. Oh, lunes. Itag mahulog mo. Wala ka diya. Naka man miglubi. Wala ka miglubi. Kwarta mi. Bugo man ang Pitrat ka sir. Pitrat. 20. Bantay na ng ginikanan ni mo lunes. Ako yan sa sinumbalay. Kapong lamok di eh. Tulo ninyo. Bugo man na. Bugo kay. Eh, ulit dito. Usog ka manubag. Otro pong maestro bugo. Unsay bugo? Bugo siya. Kawaton na Kaya kung ang lubi nyo sir. chicken bugo Kawaton man. naman eh. Sige, mawala niya akong lubi. Prison yung Ah, ka. sir, kawaton mo. Tangit mo rin magubog. Bantay lang itong ginikanan niya karong lunes. Adtuon dyan ito sila ah. Namuto ko sir. Nakainom. Gutog isa ka shot. Sir. Ikaw, apil po ka. Wala sir, masakag ikog lubi. Bantay lang mag-inom-inom ka. Dito kayo pa sa akong klase. Bantay to sa maglangit karong lunes. Kasi na kay ngit na magkita-kita ka lunes dire. Dire na Sige, kayo sir. maabot. Sige. Alas 8 ha, ugma. Sayo, mi sir, sayo. Ako sa'yo kay aron dire na mo mamahaw. Sige sir. Salamat sir. Sige, sige.